Mga igsoon, aniya kita karon sa tuang mga pagpamalandong sa panahon sa Huwebes Santo. Ang matud pa, ang Huwebes Santo gitawag kini sa in English usab og Maundy Thursday. Ano man, tungod kay mao kining panahona nga gihatag ni Kristo ang iyahang mando or mandato ngadto sa iyahang mga apostoles nga mag-alagaray sa usag-usa. Gipakita niya kini pinaagi sa iyahang paghugas sa mga tiil sa iyahang mga apostoles. Iyang gipakita ang kamahinungdanon sa pagkamapaubsanon o pagserbisyo ngadto sa usag-usa. Ato kining gihinumduman pinaagi sa mga kalihukan sa Santos nga Misa nga naglakip sa paghugas sa mga tiil sa mga apostoles nga gihimo ni Kristo ug gitagaan usab og kinabuhi sa mga kaparian. Gani, adunay uban nga mga religious groups nga nag-organize usab sila sa ilahang kaugalingon ug naghimo usab niining gitawag og washing of the feet. Kung atong hinumduman, ang Huwebes Santo, makaingon kita nga bisan pa sa atong pagkamakasasala, gihangop kita ni Kristo. Usa kini ka grasya nga naghatag kanato og kasigaruhan nga bisan pa sa atong mga kahuyang, nga bisan pa sa atong pagkamakasasala, gidawat kita ni Kristo. Diya sa iyang dakong gugma lang kanato without any judgment, without any exclusion. So sa atong pagpadayon, sa atong pagkamalandong, karon nga panahona, ato nga hinumduman nga sa atong kinabuhi, gibinlan kita ni Kristo ug usa ka handumanan diha sa iyahang pagpahigayon sa katapusang panihapon uban sa iyang mga apostoles. Usa ka handumanan nga matud pa niya atong hinumduman ug mao kini ang Santos nga Misa. Busa mga igsuon sa atong pagkamalandong ining Huwebes Santo, hinumduman nato ang mandato o ang pagmandar or Maundy ni Kristo kanato nga kanunay nato nga kanunay natong isilso sa atong alimpatakan ang pagkamapabsanon ug ang pag-alagaray sa usag-usa. Gituluan usab kita niya nga kanunay natong hinumduman ang iyahang pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw pinaagi sa Santos nga Misa. Mga igsuon, Huwebes Santo karon, adlaw sa pamalandong, sumamalandong ngayon kita. Atong paningkabutan nga niining kinabuhia, aduna gyoy mga maayo nga mga butang nga atong hunahunahon ilabi na gayud panahon sa pamalandong sa Semana Santa. Salamat sa iyong pagpatalinghob o mangandam kita alang sa pagdawat o niya nato sa selebrasyon sa Domingo de Gloria. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghob.